Uy! Tuk mo! Still lang. Laing lawas tuk mo. Yan naman. Kailan na nagsahan nga albularyo? Oo, kailan. Mga muna na ikaraan din nga nanambal ko sa inyong baryo. Oo, masikat magigay kaya. Ano naman? Patambal yung tago, laing ang lawas. Siya no, nambalay. Okay. Naam tayo patambal yung mga kabuk diya. Naayo man. Naayo mo to. Asa mo rin yung balay? Natunan. Atong tulong patambal ko. Dito lang, atong soyan. Kung tinuo bagay nga manambal. Sa. Sakit. Tuk mo. Tinuo na siya nga arbolero tuk mo. Sa akong may bawaan na may patambal maayo man. Mau ba? Boy. No. Oh, pasensya na kayo, bay. Bay. Nay manambal sa nanambal. Oh, dito ko gikan. Ano bay? Kasi man ko. Butik ba? Ano bay? Mayo to siya nga mga kuan bay. Nanambal bay. Kay magpatambal ko. Maayo man kay dito mo gani ugi ka nagpatambal ko niya kay kuan ako gibati ko sa akong kalawasan lagi. Pareha kita ni bay, ang lawas mo bay. Lain mo lawas, matuloy ko dito lagi. Ako suwaya ng albularyohan akong tinuod bagyo nga makaayo jud na sa mga kuan, mga pamati sa kalawasan ako. Sukad man gani ako pa kuan niya bay kanang pa tambal. Matay ko gibati nako mura pa mo isang motor. Kalawasan bay. Para ako bay, wala lang ko ni bay. Oh sige, ayo bay kay magpatambal. Magpatambal mo ko bay. Sige. Gawa, buang lagi bay, mo, gabi. Ano to po? Siya rin ang mga sa niya. Bos, nana sila pa dong bos. Nasa tayo laro na. Nasa tayo laro na. Ikay bala, ikay bala karte bala. Saban bos, patambal mo? Kasi lalo. Wow. Kaliw bisa pamas-pas. Labas. Wala ka maranga dong, wala. Wala mo kayo kontrado, wala. Ako sa kanang hindi ko da. Bugnaw. Ano mong tiyan dong? Ay nang tiyan, bos. Ay nang tiyan. Lawas naman ang ikuan mo. Lawas ang tiyan oh. Lawas na. Sige. Magbuhay sa imo sini na buwa. Ana lang. Labas. Wah. Ana lang. Maayo ka. Maayo. Barag. Man bala. Uy. Berbes. Barag. Kaliw ko sa katong Berbes. paso. Berbes. Bala. Matay ilong patambal rin ba? Okay, di ko makaingin. Berbes. Wala na ng bala ni. Kaliw. Berbes. Di ko patambal na sinuroy. Okay na ko. Libos.
dong. Wala ka ilakan dong. Wala. Lawas rin lang. Pulsuhan siya, di ka pulsuhan. Ayun, utok mo. Boy, utok mo. Paminaw na po dong, murag. Murag-coffee naman. Ang mga magdibati siya mong lawas dong. Nasa Wala kayo dibati. Ano po dong? Mas imong naong dong, pati kay kag naong dong. Pati kay kag naong. What's up mga lods? Palihog mi pag-subscribe sa among Please like and share. YouTube. YouTube channel. Chats. Chats TV. Ug sa Boy, ito among Oh. Facebook page. Ako rin si Evansky. Ako si Chads. Ako si RJ. Ako si Boy Toko, mga kalods. Boy, Van. TikTok mo, TikTok mo. Ako po si Tokmo. What's up? Suportahin Please ninyo sa subscribe. among Subscribe YouTube channel Chat TV. Chat TV. O sa Facebook page na mo. Dagan salamat. Chads TV Vlog. Suportahin mi guys.